Ako si Erlinda Baquero, nagpuyo sa 81 Bansalan, Davao del Sur. Ang akong edad 59. Ang akong bana si Melodio Baquero. Ang akong anak 6 ka buok, 4 ang lalaki, 2 ang babay. Nagsapot mi sa akong bana nga pangita mi og area nga among ka tamnan og gulay kay dili man maigo ang yang pangita kay mangudak raman siya nya dili man mi ka pa eskwela. Moto nga nangita siya og area, kaluoy sa Ginoo nakakita siya og area dinhi ra gyapon sa among barangay, among giabangan. Didto mi nagsugod sa among panginabuhi, nanumi og gulay. Ako mga anak idudluan ako sila unsaon pagtalom sa gulay, pag-atiman o pagpamaligya. Pagdagan sa panahon na graduate sila sa elementary hangtod ning high school, na nihangyo sila nga mang-eskwela o college. Karon ni anak ko sa ilaha og mo-eskwela mo college kanang magtarong jud mo kay lisod ba ang college unya pobre kaayo ta. Pag second year college na nila, dito mo to'y pinakalisod nga makanang magpirmi kong maghila kay ihangyo ko sa kong anak nga isa lang sa paeskwelahon niya kay dili man jud siya mosugot kay lami na daw kayong eskwela. Pag uli na ikag Davao tinga na sila nga yelo na daw mong gikaon kay 19 ra man kilo aning bugasaw niya. Katong mais nga puti tag 20 man kapin di na gid makaya. Okay ra sa mo wag ingat kung gipangkaon. Nag-abot jud ang time nga nagkalibanga jud mi tanan. Naglibang jud mi og bugo. Wala jud mi mga kwarta. Saon man ni uy ati kwarta maghila ko kanang mutix na gud sila magbakwas na lang ko daan. Kay inig text kabuhi na akong motukar kay wa na kwarta na jud ni. Nyasa man ko kwarta. Padad-anan ako sa bugas o kanang gulay nga para wala sila kwarta mag-isa ko kana bitang uyap. Kinahanglan jud ay nga na-realize jud nako nga kinahanglan jud ka nga mulahutay mag-ampo ka pirmi bisan og mahiubos ka sa imong mga kauban sa balay kanang kinahanglan jud nga pirmi lang jud paubos ning ana ang akong naagian ba nga akong mga anak akong amaman ug kanang naa sila mga problema kanang pang-istoryahon. Dagan sa panahon naining suri diri sa among barangay kanang nagsensus ba nga nangutana bahin sa among panginabuhi. Na ako'y college nga 2 ka buok, na ako'y high school, na ako'y elementary. Ana siya nga sige lang ma'am kay basin dahil na igrasya nga moabot. Ana po ko nga salamat sa Ginoo ug namay grasya. 2010 nang graduate ang akong mga anak. Marine engineer o PSFT. Wapunta nga kana bitaw ning graduate malipay ta pero manguan lang gihapon problema kay ining adto sa Manila ilang allowance niya. Dugay pa jud makasakay. Nga moto nga naningkamot nga makahatag nila sa matag semana nilang allowance. 2011 ipatawag mi sa barangay kay naa day tuyo. Pag-abot na mo dito sa barangay na ang ilang ingon na appeal daw mi sa office. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga abil mi sa ilahang programa sa gobyerno nga maayo day kaayo ang ilang programa kay matag FDS naay daghan nga mo kuan ba mo lecture lain-lain nga sektor bahin sa panginabuhi, spiritual ug labi na gyud sa naay livelihood nga napud jud kas assistance. Salamat jud sa Ginoo nga na jud kalambuan ang among pamilya nga i-apply mapud nako tong ipang lecture ba sa among panginabuhi. Moto nga naglambo jud hangtod naka-appeal gani ko naka-abil ko sa katong sa among livelihood nga sa chicken manok. Nigdaghan jud akong manok adto nakabaligya ko nya maghatag pa jud og balon nila. Nya moto kay sila ra may moari diri mo palit. Moto nga pasalamat ko sa gobyerno sa ilaha bitawng gipokus gid sila ang mga pobre ba nga kana bitaw gitagaan gyud nila gigayon nga muangat bitaw ang mga nagkalisod-lisod. Salamat jud kayo sa kanang naghimo ana nga programa. Nagpasalamat jud og dako. 2017 ning graduate akong duha na pud ka anak, Radtech o PSMT. Moto nga salamat ko sa Ginoo nga ning graduate sila nga nakalabang. 2019 ning graduate na pud akong isa nga babae.
kanang financial management SBA. Salamat jud ako sa Ginoo nga naay mga tawo nga tabang sa mga pobre labi na ang kanang sa programa sa purpose dako kay nagkatabang sa amuha ba. Pantawid Pamilya Program nakatawid jud in taon. Salamat sa Ginoo nya karon ako pong giawhag ang katong mga uban unta nga iato lang i-apply sa atong pamilya kanang upat bitaw ka aim nga gihon kanang puon ug kana bitaw mapabusanon mapasayloon bitaw ka nya kanang mulahutay jud ba siguro ang kalampusan di gyud ba magdugay 100% lampos